Praise God, mayong buntag sa atong kanatong tanan mga igsuon atong samtang ani kita salamat taning adlaw nga Miyerkules ug ani ang sa karon naga live alang sa imo sa pulong sa tumboy nga Dios atong tun-an ang pulong sa tumboy nga Dios, ang lakang alang sa kaluwasan ug kahimtang sa tawo tali sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah Jesus. Ang lakang sa imong kaluwasan igsuon. Una, ang kahimtang sa tawo atubangan sa Dios makasasala. Praise God, hallelujah. Ug ato kanang buasahon diri sa Roma 10 Roma 10 3 ngadto sa 23. Praise God, hallelujah. Nagaingon ang balaang kasulatan diri sa Roma 10 Roma 3 ngadto sa 23. Praise God, hallelujah. Praise God. Praise God, atong basahon diri sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10 nagaingon sa nahasulat na walay bisan kinsa nga matarong bisan usa lamang. Praise God, walay bisan usa sa nasulat nga walay matarong bisan usa lamang. So walay tawo nga matarong bisan usa. Sa 3 sa 11 walay bisan kinsa nga nakasabot, walay bisan kinsa nga nagapangita sa Dios. Praise God, hallelujah. Og mo kini sa tong gibasa tinod ni walay nagapangita sa Dios. Tinod na walay nagapangita sa Dios. Og diri sa 12 silang tanan na nagpalayo sa tingob sila nahimong walay pulos, walay bisan kinsa nga nagbuhat og maayo, walay bisan kinsa nga usa lamang. Praise God, walay bisag usa nga nakit-an sa Ginoo nga nagbuhat sa iyang kabubuton. Praise God. Sa 13 ang ilang tutunlan maoy usa ka binuksan nga lubnganan pinaagi sa ilang mga dila. Ginamit nila ang limbong, ang lala sa mga bitin nga anaa sa ilang mga ngabil. Praise God, hallelujah. Lala ang mga bitin sa mga ngabil kining pagpamalikas tinuod. Mao kini mga lala ug mga dili maayo sa atong kinabuhi tungod nga walay nangita sa Dios. Praise God. Sa 14 kang kinsang baba na puno sa pagpanunglo. Nagaingon diri sa 14 kang kinsang baba na puno sa pagpanunglo sa kapaitan. Sa 15 ang ilang mga tiil malagmit magula sa dugo. Praise God. Sa 16 ang pagkalaglag ug ang pagkaalaot maoy anaa sa ilang mga dalan. So grabe no. Pero salamat sa Ginoo. Padayon ta diri sa 17 sila wala makaila sa pakigdait. Wala makaila sa pakigdait sumala pa sa pulong sa atong buhi nga Dios. 18 walay kahadlok sa Dios atubangan sa ilang mga mata. 19 karon atong nahimbaluan nga bisan unsang mga butang ginaingon sa kasuguan ginasulti alang sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan aron pagsapungan ang tanan nga mga baba ang tibuok nga kalibutan may sakop sa ilalom sa paghukom sa silot sa Dios. Praise God. So mahimong hinukman kining tanan. So padayon ta sa 20 tungod kay pinaagi sa pagbuhat sa kasuguan walay bisan
walay bisan unsa nga unod nga pagamatarungon sa iyang atubangan. Kay pinaagi sa kasuguan moabot ang pag-ila sa sala. Praise God. Sa 21, apan karon sa gawas sa kasuguan ang pagkamatarong sa Dios gipahayag nga gipamatud-an sa kasuguan o sa mga manalagna. Praise God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Manat na siya, walay taong matarong. Praise God. Padayon ta diri sa 22, kadto gayud nga pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus alang sa tanan kanila nga mituo kay walay kalainan. Sa 23, kay ang tanan nga nagpakasala nawad-an sa himaya sa Dios. Praise God. Hallelujah. Ang tanan nga nagpakasala nawad-an sa himaya sa Dios. So atong nasahira no, ang unang bersikulo, ang unang atong gibasa nga pulong sa Dios puro na pagpamatuod nga ang number 1, ang kahimtang sa tao atubangan sa Dios makasasala gayud. Praise God. Hallelujah. Og dire usab sa Roma atong pagabasahon dire sa Roma 5:12 ato usang pagabasahon dire Roma 5:12. Praise God. Hallelujah. 5:12. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Sa 12, busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo malisod ang sala. Misulod ang sala. Busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan og pinaagi sa sala ang kamatayon og tungod niana ang kamatayon mikaylap sa tanan nga mga tawo kay niana ang tanan nakasala. Praise God. Hallelujah. Mao kana. Praise God. Mikaylap sa tanang mga tao ang sala sa kalibutan. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So nabal-an nato kung unsa daitang tao atubangan sa Dios. Ang pulong sa Dios manaingon dili ako atong nasayran ang pulong sa Dios. Og padayon ta arita sa ikaduha. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Unsa may bayad sa sala. Praise God. Unsa may bayad sa sala atong pagabasahon diri sa Roma 6:23. Unsa may bayad sala. Ang pulong niya atong basahon diri sa Roma gihapon Roma 6:23. Praise God. Hallelujah. 6:23. Is God. Hallelujah. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo nga atong Ginoo. Praise God. Hallelujah, Jesus. So sa diha nga ang tao makasala. Sa diha usab nga mutuo usab kita ni Ginoong Hesukristo. Diha usab nakabdiha usab nakabaton kitang mga tao sa kinabuhing walay katapusan. Praise God. Hallelujah. Kaya ang ana ni Ginoong Hesus. Praise God. So nasabtan nato ang kinabuhi ug ato sang basahon diri sa Roma 5:12. Roma 5:12. Praise God. Hallelujah.
Roma 5:12. Busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo malisod sala tinuna. Pinaagi sa sala ang kamtayon ni tugtan. Ato na nabasa ganiya. Praise God. So arita sa ikatulo, maluwas ba ang tao, ang pangutana, maluwas ba ang tao ang iyang kaugalingon og malikayan ang kamatayon? Praise God. Hallelujah. Hallelujah Jesus. O atong basahon diri sa Juan 14:16. Dili pinaagig relihiyon ang tao maluwas. Praise God. Tungod sumala sa iyahang pulong, ag atong basahon diri sa Juan 14:6. Praise God. Dili pinaagig relihiyon ang tao maluwas. Praise God. Mao gud na ang giingon niya. Dili relihiyon. Og wala usab kita nagwalig relihiyon kay dili makaluwas ang relihiyon, kundi ang pulong sa Dios nagatug-an sa kamatuoron. Diha na to mabalaan ang kaluwasan pinaagi ni Hesukristo lamang. Hallelujah. Juan 14:6 atong basahon. Praise God. Si Jesus miingon kaniya, naman 14:6, yes God. Si Jesus miingon kaniya ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa Amahan kundili pinaagi kanako. Pinaagi sa unod o lawas. Pinaagi ni Hesukristo ang pagtuo nato ni Hesukristo. Walay makaadto sa Amahan, so walay makaasaka sa langit kundili moagi sa pagtuo ni Hesukristo. Ingon na bugtong og personal nato nga maluluwas. So klaro kayo nga dili relihiyon makaluwas. Praise God. Hallelujah. Dili relihiyon makaluwas kundili ang pag-ubi, ang pagtuo ni Hesukristo nga atong Dios nga moilata nga si Kristo Dios ug pinaagi ni kaniya may kaluwasan og kita o may puruhan kita nga makaadto sa langit kay hallelujah sumala pa siyang pulong. Walay makaadto sa Amahan kung dili mo agi sa anak, dili mo tuo sa anak. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kung dili mo tuo kaniya. Og diri usab sa dili usab pinaagig maayong binuhatan aron ang tawo maluwas. Praise God. Ato na usab kanang basahon diri sa Episo 2:8-6. Episo 2:8-9. Dili pinaagi ang maayong binuhatan ang tawo maluwas. Praise God. Hallelujah. Atong basahon diri sa 2:8-6. Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon kini hatag sa Dios. Praise God. Hatag sa Dios. Klaro kay hatag sa Dios. Og diri sa 9, dili tungod og mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Praise God. Dili sumala pa diri sa 9, dili tungod og mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak nga ang tao may kog binuhatan wa pud ko nanghilabot sa katao, wa pud ko basta maayo kong tao pero sumala pa sa iyang pulong dili pud maayo, dili pud pinaagi og maayong binuhatan. Praise God. Hallelujah. Dili pinaagig kaugalingong pagkamatarong. Diri na punta sa pagkamatarong, may maayo man ko. Maayo man kong tao ug maayo pud ko. Ato po nang basahon diri sa Tito 3:5. Praise God. Hallelujah. Tito 3:5. Praise God.
Praise God. Diri sa Tito 3:5 atong pagkabasahon mga igsoon. Gikan sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong ginapamuhat, kundili sumala sa iyang kaluoy, giluwas kita niya pinaagi sa paghugas sa bag-o nga pagkatao ug sa pagbag-o ug sa pagkabag-o sa Espiritu Santo. So sa diha nga nituo ta, dili tinuod kaugalingon natong pagkamatarong. Wala na tanag agad sa atong kaugalingon, maay man ko, sakto na ni. Kundili sa pagbag-o sa pagbago sa atong diha sa atong pagtuo ug ang Espiritu Santo mo nay naghatag kanato og pagkamatarong ug pagkabag-o na di ta ka makapangandak sa atong kinabuhi nga bag-o na ko, dili naga depende kita sa Dios ni Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Og diri na usab kita sa dili pinaagi usab og salapi. Praise God. Dili usab pinaagi salapi, ang tao matarong, maayo ug maluwas. Praise God. Atong basahon sa Salmo 49 versikulo Salmo 49 versikulo 6 ug 7. Atong basahon mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Praise God. Salmo, praise God, hallelujah. Okay. Praise God, hallelujah. Okay. Hallelujah, praise God, hallelujah, Jesus. Okay, praise God. Atong basahon diri, hallelujah. Diri sa Salmo 49, 6 ug 7, praise God. Silang mga nanagsalig sa ilang mga katiganayunan og nangandak sa ilang kaugalingon diha sa kadaghan sa ilang bahandi. So dili usab angay nga ang tao mosalig sa bahandi, kay dili kini arang ikamatarong, ikaluwas, hallelujah, sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Og dirita sa kaupat, unsa ba di ay ang bugtong paagi? Unsa ba di kuno ang bugtong paagi aron ang tao maluwas? Praise God. Mao kana ang pangutana. Og ato kanang pagabasahon diri sa Juan 3:16. Diha namugna ang pagtuo. Praise God. Common na ning bersikulo ang Juan 3:16. Kaya ang tanang nituo atong basahon. Ang tanang gituo Juan 3:16. Dili na mamatay, dili na malaglag, kundi makabato na sa kinabuhing walay katapusan. So diha sa pagtuo Juan 3:16. Praise God. Hallelujah. Juan 3:16. Komo ni nga bersikulo, pero tinuod na mas maayong nga atong basahon aron atong mahimay-himay ang maong mga pulong sa Dios diha sa kamatuoran. Praise God. Kay gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili na mawala, kundi may kinabuhi nga walay
katapusan. Praise God. So diha na buo ang atong pagtuo. Sa diyang nagpakamatay siya o kita nituo. Praise God. So ang unang lakang di ay aron ang tao maluwas dunay pagtuo. Nga duna lamay usa ka Dios. Hallelujah. Nga si Kristo namatay, nilubong ug nabanhaw nga nagluwas sa atong masala. Pero dunay mga kasunod. Hallelujah. Praise God. Hinaut nga masabtan ang pulong sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So nabasa na nato ang 1:16. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ug ato sang basahon diri sa Roma Roma 10:17. Praise God. Ato sang basahon diri sa Roma 10:17. Praise God. Para ato jong masabtan ang plano sa kaluwasan nga atong kanunay nga gibalik-balik haron masabtan sa katawhan, haron unsag yung paagi nga mao kana ang plano sa kaluwasan nga giingon ni Jesucristo nga yang gitudlo sa iyang mga apostoles sa diha nga siya natuman na ang kasulatan haron kita dunay gitawag og matakdo ang atong pagkamakasala diha sa atong buhi nga Dios, ma-reconcile. Praise God. Hallelujah. Atong basahon diri sa Roma 10:17. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Roma 10. Praise God. Hallelujah. 17. Sa ingon ni Sa ingon ni ini ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog o ang pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. Praise God. Klaro kayo nga ang paagi sa tao sa dihang nagpatalinghog siya sa pulong ni Kristo. Praise God. Nga giwali Praise God. Mo ni siya nga atong gibasa diri nga sa ingon ni ini nga ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog. So ang pagtuo gud nato nagagikan sa pagpatalinghog sa iyang pulong nga giwali ni Jesucristo. Praise God. Muna diri sa 17. Praise God. Og diri ta sa ika-5, ang pangutana diri sa ika-5, ang pagtuo nga diha lang sa hunahuna maluwas ba? Praise God. Ang pagtuo nga diha lang sa hunahuna dunay bay kaluwasan o maluwas ba? Pero atong basahon diri sa Santiago 2:17. Praise God. Aron matagag kalinawan. Hallelujah Jesus. Ang atong mga pangutana. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagapadayag kanato aron maablihan ang atong salabutan, aron ang tao sa unsang paaging ang tao dunay gyud kaluwasan. Praise God. Ug di kanatong pulong kundi pulong kana sa atong buhi nga Dios. Mabasa nato diha sa Biblia. Hallelujah. Praise God. Atong basahon diri sa Santiago 2:17. Praise God. Atong basahon diri sa Santiago 2:17. Ingon man usab ang pagtuo kung walay buhat patay. Patay man. Buhat patay man sa iyang kaugalingon. Ingon nga uman usab ang pagtuo kung walay buhat patay man usab ang iyang kaugalingon. So nagatuo na ta sumala sa John 3:16. Pero niingon usab diri sa Santiago 2:17, ang pagtuo lamang kung walay buhat patay. So arita sa buhat. Praise God. Hallelujah. Dirita sa diri sa Mateo 7:21. Praise God. Atong pagabasahon.
Hallelujah. Mateo City 21 nagaingon diri igsuon. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi dili kadto lang nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Praise God, hallelujah. Dili ang tanang naga ingon Ginoo Ginoo makasulod. Dili tanang subot pasabot, dili tanang nakaila og Ginoo pero wala nagabuhat arang siyang moingong makaadto sa langit. Praise God. So dili. So mala siyang pulong dili gud siya. Og dili di gyud. Kinahanglan do na kay pagtudo na usay buhat. Praise God. Hallelujah. So arita sa ikaunom. Unsa man ang lakang sa kasing-kasing nga pagtuo. Una. Praise God, una. So, atong basahon. So, unsa man ang lakang sa kasing-kasing nga adunay pagtuo. Una. Mo na ni mga buhat kasunod sa pagtuo. Una. Nga lakang. Kaya doon na may pagtuo. Una, maghinulsol sa sala. Praise God. Unsa man ang paghinulsol sa sala, biyaan daang mga buhat. Unsa may mga buhat mo na unang lakang maghinulsol. Kay dili ka pwede nga magpabautismo nga wa ka ni biya sa imong daang sala. Dili ka pwede mosulod mo takos. So praise God, pero dili sa tamo komento arista sa atuning basahon. Unsa man ang lakang sa kasing-kasing nga dunay pagtuo. Una, paghinulsol sa sala. Buhat 2:38. Atong basahon diri sa Buhat 2:38. Praise God, hallelujah. Buhat 2:38 atong basahon diri. Buhat 2:38. Okay, praise God ana. Hallelujah. Og si Pedro miingon kanila, maghinulsol kamo ug managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo alang sa pagpasaylo sa mga sala. Ug managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Sa diha mo na ni makasunod sa pagtuo. So dili pwedeng mo nito naman ko. Useless. Niyon day nito naman ko kay okay na akong pagtuo luwas na ta kay nito na ta ni Kristo. So, unsaon man naman day mga buhat nga giingon sa Dios. Patay ang pagtuo kung walay buhat. So di ata atong gibasa nakasunod kini sa pagtuo ang pagbuhat. Mao kini ang pagdawat sa bautismo. So kung ikaw naghinulsol ka na, nagatuo ka ni Ginoong Jesucristo naghinulsol sa, kinahanglan nimo madawat ang bautismo. Praise God, hallelujah Jesus. Nga giingon diri ni Apostol Pedro. Og si Pedro mayon kanila, managhinulsol kamo og managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo. Mao kani giingon ni Apostol Pedro alang sa pagpasaylo sa inyong sa mga sala, alang sa pagpasaylo sa mga sala. Og unsay saad sa dihang magpabautismo ka sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Doon na kay Espiritu Santo nga tinuod ni Jesucristo nga magkinabuhi nga may Espiritu ni Kristo. Muna yang saad sa pagpasaylo sa alang sa pagpasaylo sa mga sala og saad niya kung mudawat ka sa bautismo ni Jesucristo ingon nga hallelujah Jesus, unang lakang pagtuog sunod ang pagbuhat, dunay katumanan pagdawat sa bautismo, dunay saad nga Espiritu Santo. Makaingon ka unsa magday ang balang Espiritu Santo sa Espiritu Santo. Istoryan ko ikaw igsuon, ang Espiritu Santo mao kana ang magtudlo kanimo sa pagkinabuhing balaan. Unsa man kanang balaan makita diha sa imong kinabuhi. Duna bay kabaguhan kay bag-uhon ka sa Ginoo. Ingon nga siya namatay ug nilubong ug gibanhaw mo nang bautismo sa tubig sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Dunay pagtuo na ang lakang ikaduha paghinulsol, ikatulo pagpabautismo sa pangalan Ginoong Hesukristo alang sa pagpasaylo sa mga sala ug managdawat kamo sa hatag nga mao ang balang Espiritu Santo. Hallelujah. Mao kana ang pagpamatuod diri sa Biblia atong mabasa mga igsoon. Dili kay mo pwede mo pili alang tag
Hallelujah. Mupili lang ta. Muni ako matong masabtan ang plano sa kaluwasan. Og diri sa 39, doon ay saad pag kini sa 39, buhat 2:39 atong pagabasahon. Kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak og tanang atoa sa layo, bisan ang kapid-an og pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Praise God. Hallelujah. So mao kana ang plano sa kaluwasan. Praise God. Munang dili lang pagtuo, igsuon, luwas na ka. Mao gid na ang kanunay nga giwali sa atong mga apostoles nga kung dili ang una di ang lakang mao ang pagtuo. John 3:16. Ha? Ikaduhang lakang, hallelujah. Mao nga bubuhata, mudawata, sumala sa nasulat, dili kay magpili ratag ni tuo ta. Unang lakang lagi igsuon ang pagtuo. Haron ang tao maluwas. Ikaduha, ang pagbuhat ug pagdawat ni Ginoong Hesus pinaagi sa bautismo. Pinaagi sa imong paghinulsol ug sa pagpabautismo ni Kristo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Og arita sa nanata sa pagbuhat, gidawat na nato si Kristo. Ikaduha, ang pagpabautismo sa ngalan ni Kristo. Buhat 2:38. Ikatulo, ang pagdawat sa Espiritu Santo. Buhat 2:38-39. Hallelujah. Hallelujah. Mao kana ang kinatibuk-an nga plano sa kaluwasan nga atong nadawat diha ni Kristo. Praise God. Hallelujah. Mao kana ang plano sa kaluwasan. Dili kay pagkamatarong pagtuo lamang nga kita nituo nata ni Kristo, luwas na. Dili usab relihiyon sumala sa tong nibasa, ang tao luwas na. Kundili ang pagpasakop ni Kristo. Hallelujah. Ang pagtuo ni Kristo nga dunay paghinulsol, inubanan sa buhat o pagdawat nga na kaniya sa bautismo sa tubig o dunay say saad nga dunay Espiritu Santo magalakaw sa pagpadayon. Hallelujah. Sa atong kinabuhi. Ingon nga nag-alaga diha ni Kristo. Hallelujah. Praise God. O gatong dunay pagpamatuod nga si Kristo nagtudlo sa bautismo aron ang tao kinalan dili ang tao dili siya makikita sa gingharian sa Dios kung dili niya dawaton ang bautismo. Kung dili siya magpakatao pag-usap. Matod pa diri sa Juan 3:5. Praise God. Atong basahon diri sa Juan 3:5. Pagpamatuod nga si Kristo sa wala pa siya namatay, nagtudlo siya ni Nicodemo nga pangulo sa tanang mga Hudiyo nga gikinahanglan ang bautismo sa atong kinabuhi dili kay pagtuo lang. Mausab ang atong mindset sa atong kinabuhing pagtuo lang. Munang wala tay Espiritu Santo arang nga magkinabuhi. Tungod kay wala tay Espiritu Santo, wala nato napilapan ang plano sa kaluwasan nga gihatag kanato ni Kristo, gipadayag kanato ni Kristo alang nga ang tao maluwas. Praise God. Hallelujah. Atong pagabasahon diri sa hallelujah, diri sa Juan 3:1 ngadto sa 5. Praise God. Mo kani atong gibuhat una pagbasa-basa. Ug karon atong gihatagan og lapnag ang ato ang mga kanunay gibalik-balik diha sa plano sa kaluwasan. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Atong basahon diri sa Juan 3:1 ngadto sa 5. Hallelujah. Hallelujah. Mga igsoon, agig pagpamatuod nga si Kristo nagtudlo sa unsang paagi ang tao dunay kaluwasan. Praise God. Karon atong basahon diri sa Juan 3:1. Juan kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 5. Karon may usa ka tawo nga mga parasiyo nga ginganlan og Nicodemo, punuan sa mga Hudiyo. Kini miduol kaniya sa gabii og miingon kaniya, Rabi, nahibalo kami nga ikaw magtutudlo nga nagagikan sa Dios kay walay tawo nga
makabuhat niini nga mga katingalahan nga imong buhat gawas kung ang Dios anaa kanimo. Si Kristo ni igsuon. Praise God. Sa 3, si Jesus mitubag kaniya og maingon kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. So buot pasabot, gawas kung ang tao dili magpakatao, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Muna yang giingon, dili makakita sa gingharian sa Dios. Og si Nicodemo naglibog. Og niingon na usab diri sa 4. Si Nicodemo miingon kaniya, unsaon man sa tao ang iyang pagpakatao kung siya tigulang na. Makasulod pa ba siya pag-usab sa tiyan sa iyang inahan o magpakatao? Nangutana siya ni Kristo. Og si Kristo mitubag, hallelujah, mitubag diri sa 5. Si Jesus mitubag, niyon gihapon siya, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tao magpakatao sa tubig og espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So tataw kayo mga igsuon nga nagsulti siya nga daan palang daan sa buhi pa siya nga dili lang kay ang pagtukan niya John 3:16 sa wala pa siya nagpakamatay, gitudlo na niya kining bautismo sa tubig. O naingon siya atong usbon pagbasa sa iyang pagtubag sa ikaduha niyang ikatulo niyang pagtubag, naingon siya sa 5, mitubag si Jesus sa pagkamatuod naingon si Jesus, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tao magpakatao sa tubig og espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So klaro mga igsuon nga gikinahanglan gayud ang pagtuo kaniya una, ikaduhang lakang paghinulsol, ikatulong lakang pagpabautismo, pagdawat sa iyang ngalan, agi og hugas atong mga sala. Praise God, hallelujah Jesus. Mao na siya nga atong gipamatud-an. Kining mga bersikulo nga atong kanunay gibalik-balik. Kay mao kani ang plano sa kaluwasan. Hapit na mabalik ang Dios. Daghan na magtalan, pwede mamatay ang bata ug ang gulang pinagi lang sa init. So mao na kini ang timailhan sa iyang pagbalik, pero dili pa kining tanan, patikim pa lang kining tanan. Hallelujah. Patikim pa ning tanan sa atong nabatsyagan karon. Kinahanglan nato mapil-apan nato mga kaigsuonan ang kaluwasan nga giingon ni Kristo. Praise God. Oh, kung dili man kini nato mapil-apan mga igsuon, so walay, sayang ang atong pagtuo. Ang pagtuo nga walay buhat patay. Sumala sa itong gibasa kanina. Apan kung ang imong pagtuo, doon na kay paghinulsol o pagdawat ni Kristo, pagbabautismo sa iyang ngalan, in Jesus' name, masulat na imong pangalan sa basahon sa kinabuhi. Ato nang mabasa karon, hallelujah. Ato sang basahon diri sa Kolosas 2. Ato nang nabasa ang Juan 3, Juan kapitulo 3 versikulo 1 ngadto 5. Atong basahon diri sa Kolosas 2:12. Paaging pagpamatuod aron maliwanagan or ang imong naglibog nga mga hunahuna mahimong comfort nga makaingon ka nga kinahanglan gidi ay nga dawaton kining plano sa kaluwasan. Praise God, hallelujah. Atong basahon diri sa Colossians, praise God, Colossians 2:12. Praise God, Colossians 2:12. Di ba man na to? Diri na ta sa Colossians 2:12. Aging pagpamatuod. Atong basahon sa Colossians 2:12. Nga sa gilubong kamo uban kaniya, sa gilubong kitas pagbautismo, gilubong kitas tubig, dili wisik-wisik, kun dili lubong sa tubig, gibautismohan, dagat ora sa badiha sa mga sapa or sa badiha. Gilubong kamo uban kaniya, ha? Nga gilubong kamo uban kaniya diha sa pagbautismo, diin gibanhay usab kamo uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa buhat sa Dios. Sa buhat sa Dios nga
nagbanhaw kaninyo gikan sa mga minatay. Praise God. Kaya ang imong pagpabautismo ingon nga gilubong ka sa tubig, nakaambit ka sa pagkamatay ug paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo, pagkawas nimo sa tubig bag-o na kang tawo linuwas. Nakaambit ka sa iyong kamatuan. Muna ka na ang plano sa kaluwasan. Nahimo kang bag-o igsuon kung tinuod lang ka nagkinulsol sa imong sala o nagpabautismo, lidawat sa bautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Og atong basahon diri sa Marcos 16:16, kung dili ta mo dawat, kung do na ratay pagtuo, apan dili ta mo dawat ni Hesukristo diha sa bautismo. Ato sang basahon diri sa Ephesians, aron kita maliwanagan sa ato ang kuan, klaro ang ato ang mga giingon sa balaang kasulatan na plano sa kaluwasan. Ephesians 4:5. Praise God. Hallelujah. Ephesians 4:5. Kinahanglan nga motuo lang tag usa ka Ginoo. Na ingon dire, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bautismo. Praise God. Dagantang mabasa nga tinuod na dili ta ningon mao kini ang plano sa kaluwasan. Kinahanglan motuo ta tingob ni Hesukristo. Nga nituo ta nga siya Dios. Hallelujah. Sa kapagtuo, ingon diri sa Ephesians 4:5, usa ka pagtuo, usa ka Ginoo ug usa ka pagbautismo. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa lamang ka pagbautismo. Hallelujah. Usa ka Dios ug usa ka amahan sa sayis sa tanan, siya nga ana sa tanan, sa ibabaw nga ana sa tanan, ug anaa sa tanan, ug sulod sa tanan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So mao kana og atong basahon diri sa kung dili nimo dawaton igsoon pinagi sa imong pagtuo, pag-uban sa paghinulsol ug sa pagbuhat, sa pagdawat ni Kristo. Atong basahon diri sa Buhat 2:38, Acts 2:38, Marcos 16:16 nga atong gibalik-balik mga igsoon ang plano sa kaluwasan. Hallelujah. Marcos 16:16. Praise God. Nagayon diri sa Marcos 16:16, ang mutuo magpabautismo mamaluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Praise God. So nagpamatud siya kung dili ka mutuo sa plano sa kaluwasan ug dunar kay pagtuo, patay. Kinahanglan nga mutuo ka. Nagayon siya diri sa Marcos 16:16, ang mutuo magpabautismo mamaluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Praise God. Klaro kayo mga igsoon. Hallelujah. Kay mao kana ang plano sa kaluwasan, igsoon. Og ang pagbalik sa ni Ginoong Hesukristo, mao kana siya ang angay natong pilapan nga plano sa kaluwasan. Nga nahimahimong package sa ato ang kung mubalik na niya siya. Kay ang tao dili mayong wala ta kay balom kaadto ta sa rapture, makapil sa rapture or kaon ra ta sa sakit or mamatay ra ta. Kay ang kamatayon mao man ang kadaugan. Kung imo na kining napilapan, kining maong naglangkob sa tibuok kaluwasan nga ang tao madunay kaluwasan o maluwas. Praise God. Hallelujah. Mao kana igsoon. Mao kini siya kung mo trabaho ka igsoon, mga apply ka og trabaho na dili ka taga diri sa syudad. Unsay requirements sa maong mga establishmento? Papilapon ka og biodata. I-fill up nimo asa ka nga lungsod, asa ka nga barangay, asa ka nga sitio. Kinahanglan ka og identity. Identity nga muna ikaw malinis, maayo, o dito makita ang imong record. May bakang tao, di ba kakawatan. So pagkahuman nimo og fill up anang biodata igsuon, imo nang i-submit sa kompanya nga imong gi-applyan. So pagkahuman nimo submit sa ka-applyan, mupauli ka sa inyo og maghulat kag tawag. Mayon siya, ma'am, sir, tawagan raw niya ka sir. So samtang gahulat ka, ingon kasi muna madawat badagway ko sa. Pero kinahanglan nga sigurado ka sa imong gi-fill upan nga form. Tuuhi lang nga madawat ka.
Nga kung sakto ang imong gipilapan nga plano sa kaluwasan, ingon ana usab, doon na nausab ikay assurance, kay imo mang nainsakto ang plano sa kaluwasan, imo mang napilapan, igsuon, sister and brother. Pag abot usab ni Hesukristo sa iyang pagbalik, mula ginay kong giingon, wala ta mahibalo og kuhaon ta sa Ginoo sakit ra, kay ang kadaugan, ang kamatayan mao man ang kadaugan sa tawo nga nag-alagad sa Ginoo, sa tawo nga naghulat sa Ginoo. Ha? Mao na siya igsuon. Og sa diha nga mo atubang na unya ka dito sa hukmanan, tan-aw na unya ang imbasa sa basahon sa kinabuhi kung napilapan ba nimo tong plano sa kaluwasan. Tan-awon man dito sa libro sa kinabuhi kung napilap ba, nipilapan ba nimo tong plano sa kaluwasan nga mao kaning gibalik-balik nato sige nga kaluwasan, napilapan ba nimo igsuon. Mao kini ang tan-awon sa Ginoo. Batod pa diri sa atong yung basahon diri sa gipadayag Revelation, atong basahon diri sa Revelation, kay nahuman kung wala nimo napilapan, mamatay ka nga wala nimo napilapan, klaro mga igsuon, ug namatay ka nga imong napilapan, ug namatay ka nga wala nimo napilapan ang plano sa kaluwasan nga kanunay nitong giwali gibalik-balik. Arita sa Revelation mabasa igsuon. Ato nang pagabasahon diri. Hallelujah. Didto nato makita ang atong kung asa ta ibutang sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Atong basahon diri sa Revelation o pinadayag 20:15. 20:15 igsuon ha. 20:15. Tinudanay ni mga igsuon. O atong basahon diri sa 20:15. Og kung may bisan kinsa nga wala hikit nga nasulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. So klaro mga igsuon, itambog sa linaw nga kalayo si bisan kinsa nga wala nakapil up sa plano sa kaluwasan nga gitudlo ni Hesukristo. Sa buhi pa siya, hangtod namatay na siya, gitudlo sa mga apostoles, o karon wala na ang mga apostoles, o gitudlo sa mga magwawali nga wala nato gituuhan, wala ta nituo ta pero wala ta nibuhat, wala nato gidawat. So, klaro na diri sa Revelation 20:15 nagaingon siya diri, og kung may bisan kinsa nga wala nahikit sa nga nasulat sa basahon sa kinabuhi, siya igitambog sa linaw nga kalayo. Praise God. So tataw kayo mga igsuon, itambog sa linaw nga kalayo ang tawo up sa kaluwasan, nibaliwala ang plano sa kaluwasan nga kanunay ang atong gibalik-balik mga igsuon, tungod kay importante kini. Dili lang day ang tao mutuo na luwas na ni Hesukristo, luwas na, kinahanglan pa og paghinulsol og pagbuhat nga sumala pa sa atong naiwali sa unahan, sa nauna mga igsuon. Hallelujah. Mauna siya, wala tay mapala kung kita nagtuo lang, kung nagdahom lang, kung dili nato mapilapan ang plano sa kaluwasan nga gitudlo ni Hesukristo gikan sa buhi pa siya. Hangtod nga namatay na siya, continue sa mga apostoles. Hangtod nga gituuhan siya, giwali siya, nga buhi siya sa diha nga gituuhan nato, naghinulsol kita sa atong masala, kay kita anak kita sa sala, mao lagi anak kita sa sala, ug ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Mao na igsuon karon mga igsuon, karon ang pangutana igsuon, andam ba nga dawaton nimo si Hesukristo ingon nga doon na kay pagtuo ug doon na kay paghinulsol diha sa buhat, pinaagi sa pagdawat sa pagbautismo sa iyang ngalan? Only believe in Jesus name nga muubi ka sa plano sa kaluwasan, haron unya sa imong kuhaon na ka sa imong hinulamang kinabuhi,
mao magunay dayon nga sultis mo tawo hinula man kinabuhi. Do na kay assurance kay imo nang gipilapan ang plano sa kaluwasan. Praise God, hallelujah. Kay ang tao karon Ginoo, mga igsuon, sister and brother, wala ta kay balos tong ugma. Karon na ang plano sa kaluwasan nga imong dawaton. Igsuon. Karon na ang plano sa kaluwasan nga imong dawaton siya. Kay wala ta nahibalo sa tong mga oras ug mga ugma. Dili sa lapi, dili butang, tanan walay assurance, mga igsuon. Munang ako gihimo nako ni di alang sa akong kaugalingon. Gihimo nako ni nasayod ko kung mopanaw ako nining kalibutana ang akong gihandom nga maiwali nako ang maayong balita nga akong nadawat diha sa tanan sa katawhan. Nasayod ko nga ang niya sa cellphone ang daghang mga katawhan. Niya sa online ang daghang mga katawhan. Niya dinhi ang daghan. Pero mayon ko igsuon, andam ba nimo karon nga dawaton si Jesucristo pinagi sa imong pagtuo ug ikaduha sa imong paghinulsol ug sa bautismo? Andam ba nimo sa dawaton? Kung imo siyang andam dawaton, pwede ka mo kontak. Hallelujah, sa atong Facebook page account. Andam ang Dios naghulat sa imuhang pagsunod sa iyang kabubuton. Hallelujah. Praise God. Dalay ko na nga itong buhi nga Diyos, iyang tanang dungog, iyang tanang himaya, ampo ratag, amping mga igsuon,